alagad si Kangin Antifon Morales. Asap ka bantanan. Always say a prayer. Gamay pong. Pasalamat tayo ko. Panalangin nga to sa itong panlabang magagahom. Thank you kay Lord sa mga gihati ka ng mga grasya. Matag adlaw. Okay. Ato timanon karon nga itong suwatang puno. Dito na nanta. Usa pinadakin sa kalalaki nga patawag ng singan nga Cedric. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Cedric. Kini akong problema bahay na sa kong asawa nga usa taon ka instructor sa karate ba ug kung anong no problema ko aning instruktor ano problema inaniyo na ko magsugod og tanan ha kanta ko ato ang panahon karon lahi na nagkadaghan na ang problema na ay minyo nga mohirit pa mangitaog laing romansa pag-usab na marig pare ayaw na pagbuhat og milagro kung tinto na lang ayaw tilaw na sa uban na ay mubo saktos gidakon dakog lawas bingkol ug bukton na ay taasos kaging kingon saging luyat kong sudongon agwanta na lang higala mauna maimuha palunga ang suga para di ka matulala maong enjoy na lang diha bisag mura nagbokya ay ang kapuy ang kanta biya taon na niyo taon Cedric! ay pre nagkakuliyo Wap mo nasundin mo siya. Sige lang. ang sabi sundan ka kung kanta naman ko Ano na, baso mo na o. ang Ayaw sabi sa di ka kanta, pre. naunsam na siya eh. Ang dito may magdal pero pre. Oh. Kuyaw niya ako usawa pre kung practice na siya. Ganahan kasi ang practice nga kana bang maminaw sa kong kanta bao niya. Ako sad payawan sa kong kanta kun naa siya kay so pag-practice akong asawa karate basing maigo ko purbida. Inigbirit ko na ako pre murag muwaw ka kong tingog. Kakak ka, pre. Adi may hinon ito. Respeto lang biya tao ta asawa ko na to. Ako giba na pero kuyawan lang kong nag-away mi ba. Ano, pre? Ay, kausap. Abin mo kausara ko sa limbuada na. Layo kay kong tugpaan na, pre. Ayaw ng karate. Ang agad pagkakindot ko ni mo, pre. Dong, asa akong ipapalit ni mong sudan? Sorry, gang. Sorry kayo, limot ko na. Anday, nanasad na yung limot-limot, bidagid, uy. Ayaw li kong ing naana lagi nga nalimot ka, kay di ko mo dawat ang katarungan na. Kuha day ka nang sound man ng limot mo ko. Matod bitaw ang mga katiguangan nga, ang kalimot tuway gawom. Nga naman ang hinumdom na igahom? Kurbida. Hanggaws na ang biya ni mo, Uy, saril biya sa taon mo. Palit lang ko, eh. Kapila lagi ko ni ingon ni mo. Pero ikaw nung sika lagi kalimot. Mura magituyot ni mo si Dre. Wala ito yung taon. Karoon lagi ang palit ko, mulakaw ro ko taon. Bidang, pasaot sa opisina, magapit ko. Unyang malimot asad ka, unsaon tamang ka? Ilabay ko na, ilabay ko. Unsaon? Ilabay ko. Kung may puspos ko. Kadaog ka. Di ay ha, sige, bantay bitog malimot ka ha. Sus! Kausara jud ka nako si Dre, kausad na lang ka nako ko, bantay ka nako. Kanang liog mo nga mubo na kayo, samot kinagkaok-ok. Mao ba day? Sige day, buhata day. Kung may gusto ni mo buhaton. Unya, di ka mo palag. Di ay, pasagda ni ka. O, magbangon ka ni ko, usbi ko. Ha, bantay bitaw. Usa ako kahuham tungol tao adlaw gabi itirning gusto Mabaya, no? Uy, hala, mas limot ko. Palit pa rin taon ko sa gitugod ko asawa. Ang gripper kayo. Porbida. Ay, palitan na ko. Ilang buyog niya ko ato. Palitan ko ng sudan kay. Wakoy da, patay ko ani. Pumatikaan ko. Brad, kuhan ka ning. Tulis di, brad, ha? Ipalihog lang kong hubuan na imong rilo, brad. Ha? Hilom na, hilom. Kanang imong kwintas, ha? Kaya nag-apil. Di mo gihapon ang dawat imong kwintas. Sige lang, sir. Mohan lang niyo. Di lagi ko anam dawat. Kung saan mo kayo kaklaro, di mo dawat. Nayog, taya naman kayo na. Oo, mao ganing ibuhan lang na. Di lagi. Mugkos pa kayo. Kangkaw, bes na ako mo. Pito, tatang mo rilo, Magkitugay na bang kanaan, eh.
Sige, sige. Bahala ka. Kay tangtangan niyo. Ilista ha? Ikay hold up na ako. Nya, ako hold up ni mo. Ano lang, yatag lang yung pitaka. Sige. Ayaw lang, boss. Kay gambiton. Perbi taon na ako. Ang kwarta taon na boss. Perbi na. Ang ID niya. Ukot sa para niya. Supak, kay. Udapon kay, kaya pagsupak. Kay, mandatory na nga, basta udapon ka. Hindi ka yata kay, dili patay ka. Boss, ayaw lang taon, boss. Maluoy ka. Mga ayaw pagsupak. Boss, kaning paitan ninyo. Yo, Usa man sukol ka. Sukol ka. Nukol, magkakawanan na yung surur. Nukol. Bisa na. Hangkaw kay kada. Kita, Sa man mo hatag, ha? Pistola. Pahuway kayo ka dahil sa dahil pahuway aja karon tanawan. Usa man. Hatag timok di. Tubang. Stang balasa lagi na ako. Gihold up pag ko. Nakuha akong pitaka nga to. Aditong kwartang ipalitaw sa sugos ko asawa. Mga, papauli na ko. Ay, naku sabay. Sultihan ako asawa. Gihold up ko. Perbida na. Masamo. Tingtalin na siya. Gihold up ko. Niya. Ako ingnon nga. Susamot. Kulatakan ko ning mayo. Masod lang ko sabay. Bahala na. Ansa na? Nakapalit ka? Ko anday lagi kay Agay! Nagsabot na bata si Drake ha? Nga kung dili gihapon ka makadasa kung gisugo nimo, ikaw rin nag-ingon nga ipustak na ka, ibunal, ipuspos. Karon wag yung rason nga di ko nabuhaton, kay wa man gihapon ka kapalit, di ba? Day, minawas ako, day. Way paminaway, sabot-sabot di. Agay! Uto na, day. Pasulti ako, day, please. Pasulti ako. Okay, sulti. Sulti. Day, huwag ko kapalit kay gi-hold up ko. Wa naman ko'y kwartang ipalit, day. Wa mga ni ko'y gikapliti ganina kay gikuha sold upper. Unsa? Naglakaw gali ko paingon din ni. Anya karon gisukmag pa gyud ko ni mo. Ay naunsa, wa man ka magsulti dayon, hanggawan nimo kay gid nimong yeah! Ay! Agay! Wa man ka magsulti dayon. Hay! Magsika ko din na yung masawa, pre. Nayo, ginuo ko. Huwag ka mga dugmo ko yung bukog, pre. Wa man sa doon, pre. Unya, okay lang ka na, pre. Bawaan lagi, pre. May pang sawa to na ako. Katong uya, magpindirang to ba? Di ba kumingon, ani? Resura na yan ni karatista to asawa, pre. So, pre. Sabi ko ni mauwi. Gamay rin eh, daw. Oh, dapat di mas grabe yan, pre. Na, yun, pre. Balian ka. Sus, grabiha lagi. Unya, pre, okay plano nga masukol yung mga asawa, Kasi pre. ba na, pre, sukol ko sa asawa. Kaya kung hinaykan ko na, kulatahan ko, ako, kulatahan sa ko na, mapriso mo ko, kay battered house, kaya pa siya ang resulta. Paita ng sitwasyon na, pre, no? Kanag yung masabad do, pre. Oh, gano'n mo naman sa bado, pre. Mga itapok yun sa tanan mong mga estudyante mong anak ba? Oo, Ako kadang dili, anak, estudyante niya. oo, Kung inigtudlo niya sa iya mga estudyante, ako dahil mo unang sampler. Ano sa sampler? Kuan pre ba, para di mo niya ba? Murag jakit siya taon na ba, hibong sampler. Kung taon, pagbalik sa liog kontra, ako may example niya, paita lagi. Uba. Oh, mauna pre, bao nga, balik na taong ni, mahinay ka ni pre, ay, saon, balik na kong liog na ko pre, mapalasan ko, okay ra. Ako pa mo, pre, no? Para makabawas ka, imo na ipakulata ka ng expert sa karate, pre. Ha? Nakikaila na? No, gusto ka ako tawgon? Tawag mo? Kinsa man pre? Sige pre, unsa man? Laki na siya pre? Dili, pre, babae na. Mo ba? Wow ha? Unya, usa man ako pa yun? Pampaniya pre, magisulti ko. Asa na ba ning tawhana? Uy, wa pa magid mauli. Ana, naghimo naman kanig milagro. Ha, ngita gid mabali asli og ay. Karon lagi ka ikulit nimo. Pantay ka nako. Pre, mao na akong mega nga expert po sa martial arts, pre. Champion po din. Black belt si Kandaan, pre. Mabo pre, kaya kanya ako asawa pre? Oh, testing yan. Siya si Lagring. Lagring, nindo tida. Magatubang si Lagring o si Patring. Pero kaya ni mo si Ma'am Lagring, kaya ka ni mo ako asawa taon Ma'am Lagring o si Patring?
Aw, tisting lang. Unsaon mo pagtisting, be. Unsaon man, be. Ana, ana. Iya! Agay! Ana! Mulit mong ko. Kita ka, pre. Oh, pre. Abtik lagi, pre. Dali ka niya sa mga ilambos ni mo, pre. Kita ka, pre. Solo ko pakita gilabuso ko, pre. Oh. Sige lang, pre. Testing man to. Ay, aray, uy, sakit, aray. Oh, so, sabitan na ulit mo, pre. Ha? Okay ka? Ha? Kumbati, pre. Kumbate, pre. Agay, Maayos sa mga rati ang nakuha pre Julius nga babae taon, kausar ko ilang bus kitay noon. Pero nalipay ko, kay may katapat akong asawa. Adi na siya makadali-dali daog-daog na ako. Unya, paminaw lang ring. Ikaw mo ikuhaon ako nga personal bodyguard ha. Ay kabala ka, sunduhan ka 500 ng adlaw, okay ra ka? Libre ka, basta importante. Imo ko proteksyonan kung kulutahon ko sa kong asawa. Ikaw masdang, ha? Kung mahimo, kulutahan sa kong asawa. Okay, sir. Okay, sir. tanda tutos bay. Ay magpaila nga mayo ka martial arts ha. Ay lang pagpaila. Ako ray musulti niya aron mahadlok sa nandiyan nimo. Ako ray bahala, okay? Okay, sir. Good. Pre, Jus, salamat kay ha. Salamat kayo sa imo ang paghatag kaning lagring rin ako ha. Imo niyo. Sama ni, pre. Ay mo na. Gusto pa kag taga-adi kag video kamera aron imo videohan ang maabot ka sangka nila di patring versus lagring. Usaman? Ha, Jus? Oh, mo ba? Oh, lisod sa kay ako yung magkagaway sa kong asawa taon, babae mo ko ta, ampere taon ka, yung ampere ha. Kay, kausar ko ilang buyo taon, unfair kay na. Kamaog na slagring yun. Siya mo yung seminar sa akong asawa, kadis lagring. Moingon gani ko, lagring! Kulata, gano'n lagring ha. Ayaw kay ikog, sabot na, kulata na yun. Kasabot ko, sir. Okay. Sige, let's go. Di ano ko sumwa. Narasi, patring. Muso ng kusbay. Hopsa! Saka ha? Naibaw na ko daan na day. Kung nagtuo kang makaipsot na gihapon sa akong kasuko, ha? Di ka makasud din sa bahay, Cedric. Kundi na ko malubag ng liog ni mo. Ha? Sa una. Pero karon dili na. Di na kapagkahin mo. Ha? Di na kapagkahin mo, anak. Yati ragod. Yati liluan. May gisaligan ka. Nakaipais pa rin ni mo? Ha? Unsa? Kung napili na mo siya, paano na higayon na maluhod ko sa mga tabangan, ha, Patring? Oh. Pero kung ikaw ka mapildi, ikaw ang buhaw sa akong lapalaba, ha? Ulur ka sa kong atubangan, Patring! Di ay ba? Lagring! Yati liluan, may lagring na di ay karon. Ops, correction. Dili na siya nakababae, ha? Kung dili, siya ang personal bodyguard ako. Personal bodyguard di ay, ha? Kung mapildi ko na, ikaw akong isunod si Drika ka, ha? Pangandam nag-imo. Porbida, ako yung mo panabot. Oh, come on, in my dreams. In my dreams, de, ha? Animal ka, kinip ka! Oh, lagring, di cover! Uy! Lag! Master? Takan pa kung ikaw ni. Ikaw din lag. Kali. Kailami, ha? Ako ng estudyanteng si Drika ka. Sir, pasensya ka na. Titinuod Dili mo ka, yung Greg? sungkol ko, anak niya. Estudyante pa ko niya, mister. Estudyante ko niya. Oy. Sorry, master, Uy, master! sir. Master, kung taon ay pagmaster, master! Oy, lagring, personal balikat! Resign ako, sir. Oy, Sorry, sir. bagas ka, personal balikat! Bodyguard ay, ha? Balikat! Aba, nawatan niya yung spinning bucket! Oh, kayo! Di aba, Patay. Nako, pakal na din. Naon akong problema ron. Tambag sikas ko asawa taon. May kimong rati. Instruktor sa karate ako asawa. Di ko karte. Piti pa rin ko. Buwang lang siguro ko rin, no? Siguro yung kulataon ko rin mayo. Mao ni ako problema. Ang ako sa gikuha iyam sa estudyante. Sobra rin ako asawa, be. Bambina, ikaw, niagim juga karatis yan. Kena si Dilmar, niagim yung nagkarate ni Ilmia. Sobra, bato na ni. Ha? Palihog tabagi ko. Saman ko kami pasaltihon. Si Drake. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karagalawa. Ang sender, Ate Pres, mao si Drake. Cedric? Oh, si Drake, Ate Pres. Kani si Drake, ang iyang asawa, kartis yan. Oo. Oh, niya bisag unsal na yang kulatahon ra siyang asawa, kartihon sa unsa mura mag aluoy kay ba, murag punching bag ba kanang walking punching bag nga himuon nga mag-demonstrate siya Kaluoy sa sa bana, no? mag-demonstrate siya sa iyang mga estudyante. Siya may bali-balian. Luoy kayo nakita Miss
si Drake God og kanang amigo nya ningon yung amigo kani akong amigo ako ning bawo ni akong ikaw ni kasi pa ni Patring iyang bana ay asawa na nay amigo siya nga katubabae nga laglagring Patring ug lagring mao ni nga Yeah. sus pag abot ito gidas bay pag abot ito ati pres si lagring estudyante ra mo gud na Patring Mautong ni Basta, isa. Lakaw ni Dagan. oh rin siya ako kining Master na, master. Master, di ko master. Portil, oh, yate, pres. Looy taon kayo, Sir Rick. Utsaon ko nun niya, ade. Ay, mahimo pa ko doon Ikaw, magtungon sa karate. Bitaw. Ang imo rin asawa mo yung karate siya, ikaw dili. Patulog girli, oh. May kinam karate. Si Girly man yung karate. Oo, sir, tudlog gamito na niya. Hanggaw. Dieta ha. Gulyat. Nakoy pa kami tiba ka nang ingon ana mga kartisyan Gulyat gitawag ba na og kanang lisensyado. Lisensyado. Dili basta-basta gamito ng ilahang abilidad, di ba? oh. Ya, lisensyado dito. Ay, Pating. dili. Basta, oh, di, kuhan man to. Kanang, kuhan man to siya, ma'am. Ay, Ano ko mga belt gisgutan. Black filter man to siya. Oh, mao to siya. Murag, Pwede din lang nga mangulat kag mabana permi. sa ranking pa to, ma'am, kato siya, happy to siya, major, mga SPO4 to siya. Nagapagutan ng babina. Ma'am, Pwede din nga yalan pelikula tawo ng iyang bana. Di, butang ano niya, butang ano kaya ano. Dili mo kay kanang ingon anang dunay mga abilidad gamito ra man ambutang ka. Banam to niya na. Okay ra kay banam man ha. Ako din banam ay pagbuot. Aduna sa koy paambay Gulyat ha. Sige, pabigyan Ari mo. sa Sirach 25 versikulo 25 ayaw itugot nga ang usa kada utang asawa magtuman siyang gusto sama nga dili kamo tugot nga ang tubig magtuo gikan sa imong sudlanan. Di ba? Pero wala siya mahitabo nga nangulatan to sa gawas sa ila rason sa panimalay Sa Gulyat. bayra. Ang ganang bana ka ha. Dili O, ba? yan ba natin, pres? Dili ba ang linya nga buhian na ni Ate Pres? Ingon na yun ipakita ang imo pagkabana. Di ba maanap ni Ate Pres? Oh, ang ano man. Ipakita ang iyang pagkabana. Bisa tingali o Bitaw. karatis. Bisa tingali karatis yan ang iyang asawa. Depende rin po na niya isip bana. Mauna. Ay, ipakita na bitaw niya. Oh, ipakita na niya yung pagka, bada. Nya. Hubos siya tanan natin, pres. Oh, kita agad. Kita, lubago. Babina pa underta. Kunya lan, inon tampunga kadi panahon ni nga masukong iyang asawa. Pero inon tampunga sa panahon sa mga buhatonon sa matagbatag ti ayon, mulok mayon na iyang asawa. Pero mulok yung magpanaganap po tingali ang bana. Oh, kay isog lagi. Kung sa kasikas Isog, lupa na yung maldita. bana, mabanda pa sa bungbong. Luoy, oy. Nang kanang bana, siya na rin mangitag pagi. Usaw na niya iyang asawa, oy, nga dili siya kulataw. Kasi tingali itong si Ender Gulyan. Si Kuan, si Drake. Si Drek. Kanang Tambagdi. idangop lang na sa pag-ampo si Drake no kay karon bitaw ang akong pagsimba ning adlaw ang gospel reading ningon ang pare ang kana ko nung tinuod nga kalipay sa kinabuhi Gulyat dili ko nimo makita sa tanan nimong naangkon nga mga butang kay do naman nay pagkadaan dili ko na maangkon nimo sa tanang mga kabtangan mga kwarta kay do naman nay pagkahurot. Ang imo kung tinuod nga kalipay, maangko na mo pinagis pagdangop sa Ginoo. Ampo lang nga dong. Ilabi na ari ka mo ampo sa kwan ay Sagrada Familia kanang Holy Family. Kay husay kay pagpiyo nila ni Joseph, Mary and baby Jesus. Si Joseph ko tanaw nimo sa larawan isip. Ano man duk ka manoy gili. Gano. Padayon si mo ay Facebook niya. Idangop lang na pag-ampo. Sige na pag-ampo kay kanang tanawar ko ng larawan. Ayan na, tay. Tanawar ko ng larawan sa Holy Family. Si Papa Jose, nagsigig ka ba? Si Pamanday. Si Mama Mary, nagsigig pa dayon pagpanahi. Si Jesus, tabang sagkuan, gunit sa mga martilyo, mga gabas. Usay kailang pagpuyo. Idangop lang niya. Sumpay gili. Ikaw, no? Mata ka isir kay babae naman. Salamat sa pagpanagat natin na naman noon. Kung ako ang pasoltihan.